Mayong adlaw, pirmado na sa mga personahe sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP 11 ug sa National Food Authority. Kon NFA 11 ang saka Memorandum of Agreement niadtong Hunyo 24 aron nga mas mapaligon ang koordinasyon ug mga programa alang sa kaayuhan sa mga persons deprived of liberty kon mga PDL. Tumong niini nga mas mapadali ang pagpalitong NFA rice alang sa mga PDL. Timailan sab kini sa hiniusang tinguha sa BJMP ug NFA sa pagpalambo sa food security ug kalambuan sa komunidad sa sulod sa jail facility. Pinaagi niini nga kasabutan ang Davao City Jail Male Dormitory nagpabiling andam sa pagpangita og mga kaabag nga institusyon nga makatabang sa pagpaayo sa kahimtang, nutrisyon ug overall well-being sa mga PDL samtang ana sila sulod sa pasilidad sa gobyerno. Padayon nga nakigalayon ang Naval Forces Eastern Mindanao kon NFEM sa uban pang mga partner stakeholders diini aron nga masiguro ang paspas nga paghatod sa tabang sa mga komunidad nga naapektuhan sa magnitude 7.8 nilinog sa Balut Island, Sarangani, Davao Occidental. Din gigamit sa NFEM ang BRP Tausug aron nga madala ang kapin 31 ka tonelada nga relief goods ngadto sa mga residente sa Sarangani niadtong miaging simana. Apil sa mga gidalang hinabang ang mga pagkaon, mainom nga tubig, bugas, food packs ug uban pang supply. Sumala sa NFEM ang mga relief goods na gikan sa mga donasyon ug suporta sa ilang mga partner stakeholders kinsa padayon saba sa pagtabang sa mga komunidad nga nanginahanglan human sa linog. Samtang nagapadayon ang relief operations, nagapatrolya sab ang BRP Tausug sa Davao Gulf aron padayon nga mapaligon ang seguridad sa rehiyon. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Bayan. Mayong adlaw. Daghang salamat, Jay Lagang. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at ilike kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako si Jana Madrid para sa Bayan.